Monsignor Boy Naron, ang Vicario General sa Archdiocese sa Osamis, Reverend Father Ernest Pulanag, atong Kura Paroko, dinhi sa San Miguel Arcangel Parish, dinhi sa Tanggok, Reverend Father Juniper Ondo Roma, atong Chancellor o Economos sa Archdiocese, Reverend Father Nestor Dohilag, Presidente sa Presbyteral Council of the Archdiocese of Osamis, atong Gobernador Philip Tan, Gobernador sa Misamis Occidental, Honorable Aurora Virginia Gigi Almonte, atong Vice Governor sa Misamis Occidental, Honorable Jennifer Witan, Mayor sa Tanggok City, Honorable Alberto Peñas, atong Vice Mayor dinhi sa Tanggok City, Reverend Father Sandy Comita, ang Parochial Vicar sa San Miguel Arcangel, Tanggok City, mga pinangga kong mga kaparian o mga madre nga niya karon, ako pong fiesta greetings ngadto kang Sir Edimar Alota o ni Ma'am Luz Piraren o mga maestra sa St. Michael High School. Nindot mo ron, kay gapulag yun, kita yun kaayo. Kaya kung wala pa mo magpulag, yun ko kabantay. Muna nga, ngadto po ni Sir Alex o sa tanan nga PPC o katawhan nga mga devotos ni San Miguel Arcangel, natong tanan, Happy Fiesta, Viva San Miguel Arcangel! Ang pangalan San Miguel, gakahulugan o susama sa Ginoo. Sama sa Ginoo nga manalipod sa katawhan. Sama sa Ginoo nga gagiya kanato sa dalan sa grasya. Sama sa Ginoo nga gadala kanato sa kalinaw o hustisya. Sama sa Ginoo nga muhiusa sa banay. Sama sa Ginoo nga muhatag og maayong panglawas. Si San Miguel, patron sa mga security guards o sa mga masakiton. Mao na nga padayon jud ta nga mangayo og panabang kang San Miguel nining mikuyanap nga COVID-19. Ato siyang awhagon nga iya usab nga asdangon ang og italimbong og isalibay ang COVID-19. Padayon jud ta sa pangamuyo ug ato siyang sangpiton nga iyang dad-on ang atong pag-ampo ngadto sa Ginoo aron mawala, mapapas ug mahanaw na kining COVID-19. Siya ang kaming aron dili kita mataptan sa COVID-19. Kung atong paklion ang balaang kasulatan, labi na gayon dinha sa pagpadayag, gisaysay dinha sa Revelation, si Satanas gipapahawa sa langit o gitambog sa yuta. Mauni nga gubot ang kalibutan kay nakiguban-uban naman po nato si Satanas. Si Satanas nga niya sa yuta kanunay gatintal o gasabwag o bakak. Muna nga kung ikaw bakakon ka, kaabing ka ni Satanas. Munang maningkamot yuta nga dili ta mamakak sa kinabuhi. Maningkamot kita nga dili mabakak aron dili kita mamahimong kaabin sa mga dautan og ni Satanas. Niining si Manaha, kapila ka namakak og nahimo kang kaabin ni Satanas. Ato kunong ipuhon, kausa, kaduha. Unsa marong adlaw, Martes. Pero sa miaging simana, kadaghan dahil ta ni namakak, kadaghan po ta nakig-abin ni Satanas niini. Mao na nga importante jud kaayo nga ato yung pamalandungan ang kahulugan sa ato karong kapistahan. Kada himo nato og dautan, kada sulti nato og bakak, atong gidapigan si Satanas. Moari kita karon sa Ebanghelyo. Ang opening statement sa atong Ebanghelyo gaingon, si Nathanael miadto kang Hesus. Nindot kayo no, ang eksena ba? Nakita ni Hesus nga si Nathanael mipadulong kaniya, miadto kang Hesus. Kana bang attitude sa usa ka disipulo nga maoy moadto sa magtutudlo?
Si Nathaniel mihatag og panig-ingnan, ehemplo, example nga siya nagkinahanglan kang Hesus ug busa migahil siya og panahon ug miadto kang Hesus. Mao gyud ni ang akong itambag ninyo. Muadto og mangita og panahon aron makig-uban sa Ginoo diha sa Blessed Sacrament. Ang tao dunay panahon sa adoration sa Ginoo. Importante kaayo nga mohimo og holy hour uban sa Ginoo. Naa man tay panahon nga mukuha gyud sa cellphone og mutan-aw kung kinsa nay migrate nato, mutan-aw kung pila nay ni-like sa ato nga text, pero nindot gyud unta kaayo nga bisan anha ta sa tong kwarto mopiko sa tong tuhod ug moila nga ang Ginoo makig-uban unta sa tong kinabuhi. Kada bang mugahin gyud og panahon, mugahin gyud og mga gutlo aron mag-ampo. Maayo kay tan di gyud nato kalimtan ang ato nga mga cellphone. Naa gyud na sa tong bag, unya kung mahabilin gali. Pungot gyud kay ta. Unya kung dili gali ta kakita sa tong cellphone, aburido gyud kay ta. Nga dili ta maaburido, nga dili ta kasulod og simbahan. Dili ta maaburido, nga dili ta kaampo. Mao bitaw ni usahay karon na ba ang Boracay ipaabli na ra ba sa IATF? Nya apil na ang mga batan-on ug mga tiguang. Libog jud ko ning IATF. Dili pwede nga musimba ang mga bata, mga batan-on, pero pwede nga moadto sa Boracay. Lain gyud ni og kining priority ang naa sa IATF. Di gyud ko ganahan nga mamati ang ilang mga istorya nga wala ba'y kalabutan sa kay mura mag secondary lang priority ang mga pag-ampo o pangamuyo. Mga i-release magandang nasa IATF. Ilistan ka na sila, oy, kanang we are in a Catholic country. Unya ang mudamala nato mga murag wala man secondary priority ang pag-ampo pangamuyo. Mo na nga di kay ko ganahan aning mga kining ihatag nga mga reglamento sa IATF. Ako yung pangayo unta nga kanang mangutana gyud ang IATF, do na gyud consultation, do na bay kana bang mo istorya gyud ba sa CBCP. Makasulti ko kay membro man ko, dili ko manghambog, membro man ko sa Permanent Council. Nga sa Permanent Council mo agi man gyud dinha. Do na man gyud meeting gyud. Nga wa man gyud may consultation ning IATF. Buhat lang sila dayon og mga conclusions pananglitan ron. Ikaduha ha, primero Boracay. Pwedeng ablihan, makaadto ang mga bata at mga tiguang, pero dili mo simba ang mga tiguang ug ang mga bata. Ikaduha, siraduan ang mga menteryo. Unya, may menteryo nga kining private owned by the Catholic. Pero mo tong nag-una na lang ko og sulti kay mo na mag gisagpa ta sa walang na sani sagpaon ta sa wala may consultation nga ikay tag-iya nga dili ka pasudlon kay lain pod ning aning IATF mo na nga regis pag na sila doon na magkaila din nga kaniadto tigsimba magyud kaayo nga dito pa siya na-assign sa basilan pero karon amot naunsa na sila mo na nga di gyud maayo mo na bisag doon na pa musulti dito nga kining nagreklamo man ang arsobispo sa Usamis. Reklamo din ko. Kay wala may consultation. Sa maning gobyerno nato ron. Luminos, magkikistorya po nato. Kay naagod-agod. Naagod CBCP, Catholic Bishops Conference of the Philippines. 85% sa tibuok Pilipinas, mga Katoliko. We follow the health protocols. But when it comes to liturgical norms, I think the bishops, the prelates have the jurisdiction as to what to do. Dili kay ingno lang ka, sirado ang menteryo. Naamo man ang menteryo. Dili nang to pasudlon sa kaugalingon natong panimalay. Pero sagdi lang, mutuo lang ta tungod kay para sa tong kaayuhan. Pero dili ba mo konsulta
importante kayo ang consultation. Importante yun ang consultation. Muna nga, nagpahungaw lang ko kay man ang ato pong gobernador, mayor, o ang atong vice governor. Naman din ang atong mga kining naa sa gobyerno. Kini man sila makasulti dito dayon. Dada akong pangalan. Hadlokon man ko. Naanad man ko sa basilan. Dili, okay ra. Kana bang importante yun? Consultation is very important. We need to talk to one another because when we do not talk, then there is chaos in the community. When we do not allow the opinions of others to flow and to be heard, then there will be rebellion. Mauna nahitabo din sa Basilan, Hulo, Tawi-Tawi, o sa Maguindanao. Kay, nawata kay Balopod. Padayon ta sa Ebanghelyo. Si Nathaniel, nakitaan ni Jesus nga mipadulong kaniya. Nagpasabot nga dula gyud siya panahon nga makig-uban sa Ginoo. Importante kaayo nga mohimo og holy hour uban sa Ginoo. Si Nathaniel miadto kang Jesus. Do you have time to spend holy hour before the tabernacle? Ang mga pari, ako sayod nga kamo busy kaayo. Apan kinahanglan gyud nga adunay minutos nga igahin sa pag-ampo. Anhidinhi ang dakong role sa mga pari o mga religious sisters and brothers. I expect our priests to really spend time to adore the Lord before the Blessed Sacrament. And before the Lord, mention the barangays that form part of your parish. Offer every barangay to the Lord. Mention before the Lord the names of your kapilya leaders. Ginautunta nga atong mga kaparian, nakailang yun sa mga kapilya leaders. Importante yun kaayo nga atong mga kaparian, nakailang sa ilang mga kapilya leaders, unya sa ilang pag-ampo, ila po nga ihalad ang mga kapilya leaders. Ila pong iampo ang mga barangay captains, regardless of faith affiliation. Bisan pag gili na nimo kaabin, iampo yun na. Kay kita, mao man ang atong role nga ang mga pari muampo sa katawhan. Regardless o unsa sila, basta atong iampo. Our people need our prayers in this pandemic. This is what I mean when I say, pray for your parishioners. Offer to the Lord every barangay of your parish. Mao kini ang kaimportante nga papel, role sa mga pari sa parokya. Gahalad sa santos nga misa o giubanan sa oras santa, din ang kura paroko, gahalad sa pangamuyo ngadto sa Ginoo ang kada barangay sa iyang parokya. Balik ta sa mga pulong sa Ebanghelyo. Si Jesus nakakita nga si Nathaniel miadto kaniya. Mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis, sa tibuok probinsya sa Misamis Occidental. Sugdi palihog ang pag-ampo kada barangay o ihalad sila ngadto sa Ginoo. Ilista ang mga pangalan sa mga barangay captains. Ilista ang mga pangalan sa inyong kapilya leaders. Importante yun kaayo nga atong iampo ang mga sakop that forms part of our parish. Gobernador, mayor, vice governor, o mga provincial board members, kada adlaw ha, mag-ampo yung po ninyo that you will be guided by the Holy Spirit. Dili ni ako pamulada ninyo, dili ni ako kini istorya-istorya lang. Maningkamot yung ko, bisan unsa ka bisin, muadto yung ko sa Ginoo, sa Blessed Sacrament, o ang tanan, gikan sa presidente, bisag mo atake pa na siya sa mga Katoliko, nga mga obispo, ang presidente nga tagaan yung may palawas, ang atong mga tulo ka kining congressmen, atong gobernador, vice-gobernador, mga mayor, mo na nga maningkamot po ila-ila sa tibuok nga mga mayor. Kaya ako rin yung pirming maampo, katulad yung pong muduol na ko. Katong ubang mayor nga di yung muduol, di yung ko ka
ila po. Makaila ko sa dagway, pero di ako masultis, Ginoo, Ginoo, si Mayura, kung ano ni Ginoo, kay maluoy po ta. Mga katawhan, doon na galitay responsibilidad, bugat kayo ang ato nga kinabuhi. Stressful kaayo. Muna nga, iampo yun nato, gobernador, mayor, vice-gobernador, mga provincial board members, mga konsihales, mag-ampo mo mos gobernador. Uy, wala lagi mo manubang. Nag-ampo mo sa gobernador, nag-ampo mo sa atong mayor. Kung tulo naman ang kabuok, sa mo ni? Dili ako komedyahan, dili ako binuang. Sincero kita nga moampo sa atong mga elected government officials. Sila mao ang gadala sa timon sa ato nga probinsya, sa ato nga dakbayan, sa ato nga munisipyo, sa ato nga mga barangay. Ato yung iampo ang atong mga elected officials. Bahala ko gagawa ka kadawat og sap. Sa dinalag na, nakabuhi pa mga gihapon. Dagko pa mga gihapon ng atong lawas. Inom na tagtubig tag sa Caltex. Hindi gumanog inom og tubig tag sa Caltex. Budog up kag moingon. Pwede pa? Mao lang na. Kinsa bay wa kadawat dinig sap. Isaw dang kamot. Ako ra gyud. Ako ra ni isa kay ako. Tinuod bitaw. Atong iampo, mag-inampuay kita sa usag-usa. Kaya importante kaayo nga kita mag-inampuay. Unya, mao gyud ni ang role sa mga pari, sa mga sinatanyel, miadto sa Ginoo, ang mga pari o mga madre, muadto gyud sa Ginoo kay mao man ni ang gisaad nila. Mao man ni ang among gisaad sa diha nga kami giordinahan nga sa kanunay among iampo kapito sa usa ka adlaw nga mag-ampo. Naa ang office of the readings, naa ang morning prayer, naa ang mid-morning, naa ang midday, naa ang afternoon, mid-afternoon prayer, naa ang evening praise, naa ang night prayer. Kapito gyud ta. Kapito gyud ang mag-ampo, no? Ambot kaha ni kapito baga ampo. Mo na atong iampo po ng mga pari aron kapito gyud silang mag-ampo, ha? Inana importante gyud ni kaayo. Kay mao man ni ang gisangon sa simbahan namo nga mga kaparian nga ang kada oras among balaanon aron kamo nga dili makahimo niini amo kamong giampo. Mao man bitaw na nga moingon gyud ko nga kada adlaw magmisa gyud. Dunay pare ningon nga, Bishop, di ko mumisa kay wa may musimba. Wa man ka magmisa para lang sa mga tao, wa man ka mumisa aron dunay mo attender sa imong misa. Misa ka bahala walay mo attender kay imong giampo ang mga tao nga wala makasimba. Mao na nga magmisa ka. Magmisa gyud ang pare. Hinaot pa unta kada adlaw gyud kanabang murag ga uros-uros. Kada adlaw gyud nga murag ang simbahan ba naay ice cream nga arion gyud kay mutilaw gyud lami ba. Pero ay lang daghana kay diabetiso naman ta. Ang importante ani nga naatay panahon nga makig-uban sa Ginoo. Unya ang ebanghelyo misaysay nga si Nathaniel nakit-an sa Ginoo ilawom sa kahoy igera sa wala pa siya tawga ni Felipe. Ang kultura sa mga Hudiyo mao nga ang magtukudlo sa balaod ni Moises anha maglingkod sa landong sa kahoy igera. Sa ato pa diay si Nathaniel usa diay katinun-an na mati aron makakaton. Wala may formal classroom kaniadto. Ilang buhaton ang pag-eskwela diha sa landong ilawom sa kahoy igera. Sus, no? Kung karon pa ning panahona nga ang eskwela ana sa dakong kahoy ilawom, puno tingaling Facebook, atakihon tingali ang mayor, atakihon ang gobernador. Pero niadtong panahona mauto ang ila nga classroom murag mauto ang ila nga asa sila makakaton sa ilawom sa igerang kahoy. Muna nga si Nathaniel gahulagway gyud sa buotan maayo og interesado nga estudyante. Karon kay wala may face to face nga klase, dili nato masuta kung kinsay interesado og buotan nga estudyante. Di ay estudyante kanang interesado ka nga mo eskwela dong. Unya kay wa may face to face, wala po'y kining baon nga ihatag sa imong mama ron. Na lang,
aron di ka madugay bisya pagkadugay nimo pangutana. Unya, dunay talan-awon di inaabli ang langit ug nakita nga nagsaka kanaog ang mga anghel. Sa biblical world, kini gatudlo nga ang mga anghel maoy kutay aron ang atong relasyon sa Dios madugtong ug ang pundasyon sa kutay mao si Hesus. Mga igsoon, ang mensahe nako nining piyesta ni San Miguel Arcangel mao, una, si San Miguel Arcangel patron sa mga security guards ug sa mga may sakit. Nining COVID-19, dili ta mohunong nga mosangpit sa iyang pagpangama aron mawala ang COVID-19. Ikaduha, likayan nato ang pagbuhat og dautan. Ang gabuhat og dautan dapig ni Satanas. Ikatulo, sama nga si Nathaniel miadto kang Hesus, kita usab mo gahin og panahon nga makig-uban sa Ginoo diha sa Blessed Sacrament. Ikaupat, nga ang magtutudlo sa Biblia galingkod sa landong sa kahoy igera. Ikalima, nga ang anghel maoy tanod sa kutay sa relasyon sa Ginoo. Natong tanan, happy fiesta, Viva San Miguel Arcangel! Viva San Miguel Arcangel! Viva San Miguel Arcangel!